sa Espiritu Santo. Amen. Father Almighty, we praise you, we glorify your powerful name. For it's another wonderful day, I ask pardon, apology, forgiveness for all our transgressions and trespasses. Amahan, I pray that you may bless all our benefactors, donors, advertisers, supporters, the people who work with me at the back of the camera. Protect them, bless them, give them divine favors, Almighty Father. I pray for our church authorities, our government officials, San Miguel Cable Network, Radio Hagna, UTV Cable, Ubay Radio Ubay, Bohol Cable TV Valencia, our Banta Radio Kalikasan Mayana, all our towers, hookups, frequencies, local and satellite, panalangini amahan. Bless our staff, management with Boss John Daniel and the Board of Directors with Boss Ligaya and their businesses, with the GD Caligan Foundation Incorporated. Bless also Altia businesses with my loved ones, Almantia. Bless them, protect them, heal them, Father, and the closest people who work with me behind of this ministry. Amahan, tanan nga nag-abli sa ilang radio set, TV set, sa internet, sa pamantalaan, let them feel your healing presence sulod sa ilang kasing-kasing. Father, in Jesus Christ's name of Nazareth, I pray for the fulfillment of our dreams, plans, projects, advocacies. As I pray also that you may dissolve, Father, in Jesus' name, I declare for the dissolutions of all our curses, bandages, sicknesses, troubles, hatred, anxiety, spirits, worries. Father, please touch each one of us, heal us one by one. Ano rin sakit sa ulo, utok, matalong baba, liw, kasing-kasing sa atay, sa baga, sa kidney, reproductive organ, tissues, muscles, cells, sa bukog, sa panit, sa dugo, chemical imbalance, immune system, nervous system, head to foot. Father, please restore, redeem, venis, sanctis, spiritus, come Holy Spirit, empower us, enlighten us, comfort us. Santa Maria San Jose, sa Marikangin, Marikangilis ng Tanan, at Holy Padua, sa Misente, sa San Roque, Tamas de Aquinas Agustin, Holy Simar Escriba, sa Malaki Santa Ana, Padre Pio, Teresa of Calcutta, San Pedro Calungsos, Lorenzo Ruiz, Pula Antony, Chofilo Camumot, all venerables, loved ones in heaven, please build us, pray for us, in Jesus' name, Amen. Ang atong Ebanghelyo, karong adlaw, sumala ni San Lucas, Kapitulo 3:18 ngadto og 21. Ang sambingay may tungod sa liso sa mustasa. Si Jesus mingon, sama sa unsa man ang paghari sa Dios, ug sa unsa kuman kini itandi, kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipuga sa usa ka tawo sa iyang uma. Mituro kini og naghimong kahoy ug nagsalag ang mga langgam diha sa mga sanga niini. Ang sambingay may tungod sa igpatubo sa pan. Unya nang utana pag-usab si Jesus, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa igpapatubo sa pan nga gikuha sa usa ka babay o gisagol sa usa ka takus nga rina hang tumitubo ang tibuok minasa. Today we are remembering Saint Daria Chrysanthus Rufus. His father's attempt to get him married, finally married Daria, a Greek and priestess of Minerva. Converted here and convinced her to live with him with chastity. When they converted a number of Romans, Chrysanthus was denounced as a Christian to Claudius, the tribune. Chrysanthus' attitude under torture so impressed Claudius that he and his wife Laria, two sons and 70 of his soldiers became Christians. Whereupon the emperor had them all killed. Daria was sent to a brothel where she was defended by Leon, brought before Numerian, who ordered her execution and was stoned and then buried alive.
When several followers of Daria and Crisantos were found praying at their crib, among them Judoros, a priest, and Marinas, a deacon, they were all entombed alive. Legacy, because of their faith, belief, conversion, and conviction to Christ, they were killed, they were tortured, they were assassinated. Nindot kunato ning tanawon nga senaryo nga tungod sa Ginoo nagpakamatay sila, nagpasakit, ilang gihalad, ilang kinabuhi sa Dios. Ug mao ni ang hagit sa matag usa kanato, to die for God, to die for the right cause, for the right reason, for a right purpose, to die for our different principles in life, conviction, atong prinsipyo, paniniwala, panindigan. Mao ni ang hagit nato nga firm ta kun unsay atong mga baruganan, kun unsay atong gituhuan ato ng pagkamatyan. If the people around you never applaud you, affirm you while you are still alive doing it, I do believe in the near days to come, after your departure from this earth, the next generation will recognize, will remember you. And if ever you are not recognized forever here on this earth, I believe you will be recognized in the second life. Saint Daria and the rest of the martyrs, Crisantos, yan po me to become like you, firm, stable, brave, in accepting your fortune in life because of your belief toward our Almighty God. Yan po me, mahimong ligon, pray for our healing, enlightenment, conversion. In Jesus' name, Amen. Power line for today. Over every mountain is a path, although it may not be seen from the valley. Sometimes we have to take a step back to notice the patterns, beliefs, and behaviors that are stopping us from moving forward. Find your path. Matag muto na iagianan, pero sometimes di nimo makita samtang naakas ubos. Usay sad kinanglan mo atras ka para makakita kas agianan. Kay kuna ka ibabaw sa muto, or else at the middle of the jungle di ka kitag unsay dalan asa kaagi. Manang some climbers mangita og laing muto or another place nga iyang tanawon ang muto nga iyang pagasakon kung asa ang nindot nga agianan. Ingani ang angay himuon sa matag usa. Na kinanglan sometimes muatrasta aron nga makakita ta asang nindot nga dalan. Kumusa katag usa ka bukid, usa ka bungtod, usa ka lugar. Then after doing it, find your path, pangita ang dalan. I agree also with this principle. You cannot appreciate a certain mountain once you are at the middle of this mountain. While journeying, you can appreciate the beauty of this mountain once you are in a distance, looking to this mountain.
You cannot see the right path, the right way, once you are still climbing. But once you are at the top of a certain mountain, you can see the best way to go down. Or else, if you will come back again, anhi kang dala na muagi. Ingani ang kinabuhi. Sa matag lisod, pagsulay, trahedya nga atong masagubangan, magian, naay mga agianan how to solve it. How to conquer it. Munang ang advice sa atong power line for today, find your path. Pangitaa ang anggagianan, ang dalan in solving your problems, in carrying your different burdens in life, na anay mga agianan, na anay solusyon, na anay door pultahan on how to carry it lightly, how to solve it easily, ingani ang kinabuhi. Munang hopefully, sa itong adlaw-adlaw nga pagpanaw, kung nagsubida man ta, part of our journey, as we climb to the different mountains of our daily life. Pero once we can reach at the top of a certain mountain, ang dalanimong mga kasakit, mga giyagian, mawagtang na sa imong panumduman. Kaya imong masinati ang kalipay, the joy, tungod kay you are triumphant. People of the living God, thank you for joining us, our past givers. Thank you for joining us again, present givers. Thank you also for your faithfulness and loyalty. And I feel newcomers to join on this ministry. Thank you our present givers, Juana Arne Makinano of Anda Haligi Nato, and Engineer Christopher Ilin Mukoy o Kiara and Christoph uban sa tibuok nilang pamilya uban ni Nay Maria, Tay Boy, Nay Duding. Salamat ninyo, whole family is helping this ministry. Then, sa Labi family of Mambuol, thank you so much. Roldan Galarion, atong igala of Gindulman Dispatches Series, Isabelo Isidra Ulayer of Bunga Ilaya, Nay Crio of Garcia, ang silingan ni Munay Dina, Juarez family of Luok, and the boy Terza Manuel Liedo, welcome home, Terza, pinalanggang kapikas ni the boy. And please patronize our Pure Tablia, nata-stack diha sa Altia niya, Herbal Coffee, Madam Floor. Nasa tayo groceries, mga nubinahan, religious items, ang atong gipakadak-an, kining nubinahan o mga rosary beads, in courtesy of Madge Dulce Kagata. Atong ipadak-an na naatay dagang rosaryuhan, pulidong pagagama niya nubinahan. Huwag ang atong highlight yun sa Altia is our Pure Tablia. Ang atong mga groceries, ato lang ng, kumbaga, additional. Maunang, please patronize our Altia kay, as we go on in our business, nakita na ko na mas okay ang ginansya kung arita sa Tablia. Maunang salamat sa mga nagpatronize. And informing the public na kami lamang sa Altia Lechon Manok ang pwedeng muluto og ulos baboy, pabo, ng dagko bitaw nga mga pwede lutuon. Then, bisayang manok inyong ipaluto. And we instruct already our workers to cook fresh chicken. Tungod kay everyday, fresh chicken may atong gi-pa-deliver. Pila pa kabuan ang atong existence mo ng mga tag-dispensa sa atong serbisyo.
Rest assured nga ang atong lasa unique tungod kay do naman tay identity ni ana ang kaning mandawi and we innovate it, we develop it. Mao nang nasa tay kaugalingong lasa timpla sa atong litson manok. Manang salamat sa inyong pagpatunay niya halos kada adlaw na magpaluto. Salamat ninyo kay anata mo kita. O keep praying for our ongoing farming development sa Altea Farm sa Alicia. Mga condolences, akong gipaabot ngadto sa pamilyas mga lo tungod sa pagpanaw ni Nay Saluma Lo ang atong kaubas ministeryo na active ni sa atong outreach and feeding. Ning paulay na Nay Saluma Lo, you may rest in peace. Unya lain sa natong benefactor na ipininghamura ang taga Garcia usab ni kadtong construction supplier, mipanaw na pulos ni sila mga 60 plus ang nindot nila. They're always following with us. They serve our God, our church, and kini sila, they are also working with us sa atong ministeryo. Mao nang subo man palandungon, pero ako nakapamalandong I know they are always praying for this ministry. Ubay-ubay na sad ang mga nawagtang nato sa atong ministeryo tungod kay nakita nako daghantang mga idarana nagtabang, pero lipay ta tungod kay before they departed from this earth naghimo sila og legacy na ako mismo may dumdum sa ilaha hangtod sa akong katapusang ginhawa and even in the second life. O nang pamilyas mga lo o gamura, condolences o baskong pamilya o nining atong ministeryo. I ask apology also for the people of Cantuyok tungod kay dunay miscommunication. Ang among pagtuo Cantuyok ang outreach and feeding, pero the prepared elementary was in Balili. Ang nangandam taga Balili Elementary School tungod kay ang head teacher doon na may tulo kabuok schools iyang gihandol ang Cantuyok, Balili o Calabacita. And si Chus Balili walang may kabantay sa lugar. And people of Balili, salamat kayo ninyo sa inyong pagpangandam. Ubas mga bunhan family dia, thank you so much sa inyong mainitong pagdawat kanamo uban ni Boss Ligaya. Nindot kayo ang ilang preparation. Makadasig ubas mga ginikanan, mga kabataan, mga magtutudlo, uban silang mga barangay officials. Thank you for your supports, for your warm welcome sa atong grupo together with our volunteers, labinas mga naghago og andam gyud sa atong packs ug pagkaon, walain ang Rose Gulong Cookies owners Crisio ug Sunya. Crisons, thank you so much. And those who accompany with us, Judith Gasang sa iyang mga negosyo usab, Inahang Irene ug Agaw Chupi, and Angeli Balaba, thank you for sharing your talent to the people of Balili, anak ni Alan o Kumaring Duray sa Malbog. People of Malbog, mahal ko yung lahat. And please pray for our coming event on November, birthday na ni Boss John Daniel. Unya, ang iyang birthday, dili niya i-celebrate with prominent or rich people, but he desired to do it again sa mga nitibo sa Sirabol Yunis, native mga Iskaya tribe. Niaging tuig dito mi sa mga lumlupyo yun sa Sampung Mayana,
ang lumulupyo dito sa Kabukiras Mayana mo'y recipients ni Boss yung birthday together with us. Nya, this coming birthday ni Boss John Daniel at Dutag Serbol Yunis, mga nitibo ang atong recipients sa atong artisan feeding. Pasalamat sa mga panalangin, grasya na atong nadawat. By the way, don't forget my book, available ni sa Altea Religious Section, ha? To make your soul incredible, palit mo. Bisag kinsa mo, welcome to buy this book. So much for that. If you want to help me, just approach Bibiliksyonis sa public market, sa Pundol Mananglina, Asibis, like Tony Madeira, he's always helping us. In Garcia, you can come also to Ma'am Rosa Naldosa or Lokring, bye-bye sa elementary school, or at the limit, if you want to help me. Diha sa Duero, just approach Kumaring Injing Galanido sa Gindulman. Just come to Doña Mildred, na si Abu Natasya, Tablia, Peanut Butter, The Walking Store of Gindulman, or anyone na nakita ninyo na dool nato ibrinawanden, pwede mo adto nila mupadala sa atong mga sub-offices, sa atong mga substations, pwede nyo i-drop ang inyong tabang, bugas, goods, or finances. Then, I would like also to greet the people of Duero, labi na sa Maduwa Norte, ang atong mga kumpare diya, kumari, Pidi Ogneria. Unang, again, thank you sa inyong mga pag-ampo, sa inyong pag-tune in, like Billion Motor Parts, Romji Crygold, salamat sa inyong pag-tune in. RG Hardware, thank you also for understanding us. Kung kinsa may nagpatingog o radio o TV, may the blessings of the Almighty Father be upon to all of you. Huwag sa mga nag-ampo o nagplano o tabang ining mong ministeryo, may the blessings of the Almighty Father be upon to all of you. O sa tanan nga nalingkamot to have more people to work with us, may the blessings of the Almighty Father be upon to all of you. O nang usbon ako, deep insides kung kasing-kasing, nagpasalamat ko ninyo tungod sa inyong pagsabot, sa inyong pagsuporta, o sa inyong pagbudlay in order this ministry can continue in our mission and vision, proclaiming the gospel for the salvation of souls. Speaking of our gospel, this is all about sa lisos mustasa. Kining lisos mustasa, usanis pinaka gamay o binhi na klase sa kahoy. Pero if it grows, muranig akasya, dako kayo ning kahoy, ang mga langgam, ang mga hayop, mubatog nini, mupasilong niini. Ingani ka magical kining lisos mustasa. Tungod gamay ra siya kaayo nga liso, pero kung mutubo, dako kayong kahoy. You know what? Jesus told His disciples about His kingdom on earth. Nga although originally, it was started only by Him, and later on, He entrusted this kingdom to His disciples. And you know what? From Jesus Christ to His 12 disciples, we are now billions of believers on this earth, including non-Catholic believers. Billions na ang nagtuo ni Kristo. Gikan lang kaniyang usa, tusi, ug hangtod mikaylap sa tibuok kalibutan, as what He commanded to do to His disciples in Matthew 28:19-20, preach the gospel to the four corners of this globe.
Mao ni ang point ni Kristo, gagikas gamay, soon or later, it will become bigger, it will grow. Because our God is God of increasement. Our God is God of addition. God is God of multiplication. Our God is a big God. Luke 1:7, everything is possible with Him. Nga bisan ang gamay, pwede niya padakon. Kung niyang gustoon. Because this is our God. Kung nakita niya ang usa ka butang nga useful, beneficial, and the other people can benefit it, He will bless it. Because God wants to enlarge, to make a certain thing big or bigger for the sake and welfare of other people around us. Like a mostasa, a mustard tree. Gamayng liso o mudako daghang makapaymulos, either gabson ba? Or else ang landong niini magamit kung ang tao magpahulay, ang mga langgam, hayop, mubatog niini. Meaning, kining Ginoo mubless sa usa ka butang for a good reason, for a good purpose. O ang purpose sa Ginoo, nganong iyang i-bless kining mga butang na nakita niya, nga angay niyang padakon, palambuon, tungod kay God presumes, expects, nga kining butanga makatabang sa uban. Ang uban makabenefits ni ini. Ang uban mabulahan ni ini. Meaning, tanan di ang butanga maayo sa antong mga kamot. Kung nakita si Ginoo nga kini, useful, helpful, makatabang sa uban. Iyan ang palambuon, even how small it is. Our finances, our business, everything, our assets, our land, atong mga panginabuhian, our talents, abilities. I know it's one of us nagsugod man sa gidagmay. This is the law of nature. Everything starts in small starting, small beginning. Sa ginagmay nga pagsugod, hangtod along the road, ma-develop ka, mahanas ka, ma-expert ka, masayon sa imuha along the road. And even in the principle of business, sugod relisod. Kay study period pa muna, for how many years nimong pag-negosyo, magkamulisod ka tungod kay naa diha ang adjustment period, then pag-study. Og mabansay na ka, mahanas na ka, it will become easy for you. Diha na magsugod nga mudako imong negosyo, mo expand, ha? Mo branch out tungod kay nahanas na ka, na develop. Og ingani ang kinabuhi na nagsugod sa gamay hangtod mo dako, bisan bata, gamay pa na, mukalit og dako, mukalit og tubo, mukalit ka matured, mahimong adult. Doon naman daw stages of life from childhood, infancy, hangtod maabot sa adolescence, adulthood. Tungod kay kining kinabuhi manggod, doon ay stages. Huwag mausani ang kinabuhi sa tao na stages sa unsa itong gisugdan, sugod ka gamay, hangtod mo dako-dako, huwag mahanas na ka, mo dako ginagkalit. My point is like this, my dear people. Start small, but dream big. Because kung nakita si Ginoo nga unsa imong gisugdang gamay, di lang ni para kadimo, kundi para sa uban.
kundi mani makadaot nimo og sa uban. Along the road of doing it, God will bless you. God will bless it. God will make it more productive, more progressive. God will develop it. Pero I know the first one nga i-develops Ginoo dili nang unsay imong gihimo kundi ikaw nga naghimo. Imong attitudes, imong character, imong expertise anha diha. I-enhance Ginoo ang tanan nga imong nahibaw-an. Gusto sa Ginoo nga imong developon, imong enhance, imong palambuon deep inside nimo in order pag naa kay himuon mahimong progressive, productive, madevelop, mudako. Ingani ang itabo ni ining Lisus Mustasa na samtang daana diha ilawm sa yuta di na makita. Pero ang Diyos na kakita na naginahinay na siya o kapusa, gamot, hangtod, mituyhakaw, mitubo, mituruk, midako. Kabalo ko ana tungod kay usamong ko ka mag-uuma. And many seeds already atong gipaturok munang kay bawtag unsay nature aning binhi. Di na makita kanang pagturok sa ilawom, ana na mukita or makita will become visible kining binhi kung muturok na. Kung mahimo na siyang seedling, small plants. Inganisad ang niya sa atong kinabuhi sa matag usa ka nato, ang atong talento, capability, ang atong talents, ang atong strengths, ang atong expertise. Ang tanan nga niya ka nato, di na siya makita. Until such time ang uban mahibong anong imuning nahimo, kamo na kamo kanta, musayaw, kamao kaaning butanga, nagigusyo na ka, naana ka nining maong disposisyos kinabuhi, successful na ka, wealthy na ka. Ngano, tungod kay ang dili makita sa tao nga naani mo, imumang gitabangan nga ma-develop along the road, ug hangtod pag-abot sa saktong panahon, gibliss ka, gibliss nang naa sa imong kiladman, maunang pag-abot sa God's perfect timing, sa saktong takna, imo ning nagamit not only for you, but for other people around you, sa mga tao nga naa sa imong palibot. Di makita ang liso sa pagturok, just ilawms yuta, pero nagturok ni. Di makita ang atong talento deep inside itong kasing-kasing, pero along the road of our journey, unsay naa sa atong kiladman, dibilupo na si Ginoo, aromapusla na sumaabot nga kapanahonan. And life is also like a seed. Kung imong ibutang ang usa ka binhi diha sa yuta, abi nimog patay na nothing. Wa nay bilitong imong giturok, gipaturok, gitisok nga binhi, kay di man nimo makita ang iyang paggitib, di mo makita ang iyang panggamot sa ilawom. Pagdagan pagpila ka adlaw, pila ka semana, anha pa ka makatinga nga ang imo diyang gitisok nga binhi, okay pa di ay to, buhi pa di ay. Sometimes we'll come to this point of life nga murag wa na tay chance sa atong mga damgo, plano. Kumbaga, nothing happens sa atong gibuhat. No progress yet sa unsay atong gisugdan. Daw, hawang, daw, blanco. Para ni mo murag wa gi merito or kapuslanan ang imong gibuhat. Murag binhi ba, imong gitisok. Nga abi ni mo wa na to hinungdang binhi ah. Pero one day, tingala ka, negative na. Ingani ang kinabuhi. Sometimes, we misunderstood our journey, our situation. We misunderstood our existence.
nga murag wa na kay chance, wa na kay paglaom, wa na kay kapuslanan, wa na kay nungdan, imong negosyo di na mo dako, di na ka ma-successful, di na ka ma-sinso, you will not become prosperous, you will not become healthy. Murag walang, wa ka kitaan na nga naapay paglaom sa umaabot nga kapanahunan. Pero as a farmer, although you cannot see the seeds inside a certain flower pot ba or a certain bottle, can, or ilawang di asyuta, kung usa ka kamag-uuma, you need to have a positive mentality, mind, nga unsay imong gitisok, hopeful kang muturok na sa pag-abot sa saktong takna. Meaning, kinigidi ay ang atong pagka-hopeful, pagka-positive. In fact, kining courage means doing against your fear. Kining atong courage, kadasig, muna ang pagbuhat, supak sa unsay imong gikabalak-an, supak sa unsay imong gikahadlukan. Ug ang usa ka mag-uuma, per se, kinahanglan adunay attitude sa pagka-courageous, pagka-positibo sa iyang una-una o kasing-kasing nga unsay iyang gitisok, mabuhi, muturok. Kay kundili, samtang gahulat ka nga muturok tong mga binhi diya sa umahan, kundili ka hopeful, kundi ka positive, you will experience frustration, depression, kay ma-misunderstood nimo nga kadtong mga binhi nalata ba, na daot, namatay, di na tumapuslan. Mauna kining panahon sa pagulat, kinanglan, imong parion kining hope, paglaom. 1 Corinthians 13, ingos Pablo, importante ning paglaom, hope, nga mulaom ka, nga unsay imong gitisok, ilam syuta, although wa na nimo makita, mugitib na. Likewise, sa mga panahon nga na-misunderstood nimo nga di na ka masinso, di na ka maayo, di na ka mo-progress, di na ka mo-prosper, wa na'y kausaban ang dagan sa imong kapalaran, sa imong sitwasyon, daghan kag utang, daghan kag problema, finances, whatever, di na ma-reconcile ang imong kaminyoon, imong relationship toward your neighbors, sometimes we'll come to this conclusion because we misunderstood our individual situation in life. Pero kung hopeful ka, like a certain farmer, pag-abot sa saktong takna, tinga siya ng iyang gitanom o gitisok, na ana, may gamot na, may turok na. In fact, kikan man tas umahan. Kakarating ko lang po, mga kapatid, nagtanom kong pila ka pugyot nga munggos o pinat, ako tong gidungan, ako maning style nga akong pasanayon ang unsay mo abot sa atong umahan, not necessarily nga daghan, gamay lang, pang personal consumptions lang ba, huwag mabuhi man. Pag uli na ako, ako nakita ang munggos, miturok ang akong gitanom nga pinatwa pa. Motong nahibulong ko, motong nag-research ko, nangutana ko, na kanyang pinat, di din na muturok dayon. Mudagan pa nagkapig simana, pila ka adlaw. Kunya akong gisurbe, na ipipila ka buhok, nagsugod na. Pero ang munggos, paspas kayo muturok, pila pa ka adlaw, musprout na. Sometimes, mabuta ining libilas kinabuhi, nga mi-misunderstood nato ang usa ka butang. Ang atong itisok nga bini, abitag na lata, na daot, pero mukalit na nagturok, inganis sa ang kinabuhi. Muragwa na kay paglao, muragwa na ilami, muragwa na chance, muragwa na yun. Life is meaningless, life is useless, life is hopeless. Pero you know what? Believe me, as far as I am concerned to myself and to what I am preaching every now and then, muagi ka ana. Gitawag ning seasons of insignificance. Season, panahon sa imong kinabuhi, nga may mas understood nimo ang imong kahimtang, ang imong sitwasyon, ang imong panglawas, ang imong kapalaran.
Ug ang pinakangil adana, you will make a conclusion that you have no future. Take note, no saint without past, no sinner without a future. In other words, no man has no future. Walay tao nga walay kapalaran. Everyone has a future. Brighter tomorrow. Brighter future. Best fortune in life. Pero there are times nung kinabuhi nga atong ma-misunderstood ang atong kapalaran. Murag wa na hinungdan, way chance, nakamausinso, steady ang imong kinabuhi. Kabalo mo, ang usa kaliso, pag itisok na, di mo na mo kalit og turok niya, mudako kalit mo, dagan pa pila ka semana, pila ka buwan, pila ka tuig. Usa na siya mo dako. Ang importante nga nakita nimo ang progress. Listen to this. Progress is the evidence that there is a good happenings in your life. Progress. Kana nakita nimo ang nilambo ka ba? Ako bitaw ko na akong ikumpara ang akong kinabuhi kaniadto karon. Dako man kayong diferensya. I started only one radio now. I'm preaching to different radio stations, many hookups. Before, I preach only one cable channel. Now, I'm preaching to different cable channels, including satellite, and courtesy of CCTN. Before, we have a limited what we call a coverage now because of internet. I wrote only one newspaper now. I'm writing 5 newspapers and magazine. Inga na ang kinabuhi ba? Magsugod yun ang gamay niya. Kadugayan, basta continuous ka lang sa unsa imong gibuhat, mudako raman na. Di lang kakabantay. Mukalit lang nag-expand. Mukalit lang na o progress. Mukalit lang na o kadako. Ngawa ni mudam ha. Ako bitang anak si Tia, gamay pa man na sa una. Among ikumpiro sa iyang dagway sa gamay pa og karon. Akong anak, iyang ma-recall niya, iyang ma-compare, nga dako na siya, nagka-mature na compare sa una. Sa iyang mga pictures nga, musmus pa siya or gamay pa. Kami sa ginikanan, wa may kabantay. Among anak di ay, nagtubo, 5 years old na, matured na, mayo na mo tabi, di lang ta kabantay. Ang amo lang, gikir, gipakaon, giatiman, gipa-eskwila. Kumbaga, my point is like this, my dear people. Sa unsa imong gibuhat, be consistent, persistent. Then di lang kakabantay nga, ning lambo na, ning asinso na ka, ning progress na ka, ni prosper na ka, di lang kakabantay. Basta hopeful ka and you will not make a conclusion that in the near days to come, in the near future, you will have disasters, tragedies in life, misfortunes in life. Do not prophesy it. Do not prophesy it. Do not visualize it. Tungod kay ang Diyos wa may hunahuna nga ingana sa imong kinabuhi, Jeremiah 29:11-12, God has a best plan for each one of us. Wonderful plans sa atong dastag sa kakinabuhi. Ug mauni ang imong gunitan sa imong karong pagpanaw. Ngang imong umaabot maayo, ang imong umaabot puno sa daghang pabor, milagro ug divine favors gikas Ginoo. Tungod kay mao man ni ang iyang plano alang kadimo. Mao man ni ang iyang gusto alang sa matag usa kanato. Ang ato lang nga di nato i-misunderstood ang atong kahimtang karon kung naglisod ta, nag-antos ta, gisakitan ta, naata sa tawag nato o crisis financially, emotionally, psychologically. Kundi mangali maayo ang ato orong pamati sa dagan sa atong pamilya, sa atong relasyon, sa atong kinabuhi, ayaw i-misunderstood. Nga ingana nagyud ka, hantod sa kahangturan. Tungod kay dili man ingana ang plano sa Ginoo diha sa imo karong kinabuhi, God does not want you to stay in that kind of situation, circumstances
niining kinabuhia nga di maayo nga imuro na sinati. Be hopeful like a farmer. Kaya ang usab ito kabinhi, pag itisok na, di man makita ang iyang progress. Pag abot na saktong adlaw, anha na makita nimong buhi di ay, migitib di ay. Life is like that, like a seed. Nga murag way bili, sometimes way nungdan, way lami. Ang uban gili, manggihikog na. Kay para nila, wanay bili pa ang pagpakabuhi nining kalibutan na. Ang uban nagwala, nagbisyo, nagdrugs tungod kay they wanted to destroy their lives. Ngano, as far as I'm concerned, the reason why a certain person commits sins, mistakes, and even to the extent of destroying a certain life is because of the season of insignificance. Para niya way hinungdan ang kinabuki. Masa niya ang pagbinhi, pagtanom anang imong gitisok na liso, magwat kag pila kaadlaw, niya while waiting, murag way hinungdan itong imong gitisok. Pero ang farmer nga palaban, hopeful, magpaabot na iyang bantayan, kanusa na muturok, kanyag pasipad as mananap or hayop o insekto. You know what? Ingani unta ang atong attitude toward everything. Aon sa itong gipundar, itong gihimo, itong gisugdan, ato ning bantayan, hangtod mo prosper ni, hangtod mo dako ni, hangtod mo lambo ni. Ingani ang akong assessment sa kinabuhi. Sa una, pila ra kabuok ang atong benefactors. Karon ibre naon din na nagdugang. Ang atong coverage sa una, limited karon, we are expanding. Ang atong mga outreaches sa una o sa kalungsod karon, we are now going to many towns, many places. Sa una, you know what, my dear people, we have only a few friends. But now, we have many friends. Kay pagdagas mga panahon na amang ginay progress, development, basta malahutayon ka sa unsay imong gibuhat, sa imong gihimo. Ug mao ni ang point ni Kristos Ebanghelyo. Ngang iyang paggamit aning parabola sa usa ka lisos mustasa to remind each one of us nga tanang butang dinhi sa yuta magsugod nagjutay gamay. Unya mukalit na nagtuyhakaw, tubo ug dako. Migamit siya parabola sa rina, flower. Ang usa kapan gikag harina. Dunay mino nga gigamit ang harina. Ang harina butangan pag ginag-yeast. Ako mama anad-ana. Kay kamao sa gluto bibingka, kamao sa og gamit og baking, yes whatever. Ipatubo sa unsay lutuon. Meaning kining Ginoo nga akong giwali. Diyos ni nga gusto siyang mutubo ka. Not only your physical appearance, kundi imong attitudes, ang imong within, imong kasing-kasing mo nauna. Ug ang tanan nga imong gibuhat, gusto siyang mulambo na. Listen to this. Dili sopak ang Ginoo sa unsay imong gibuhat kamaayo. God wants to help you. God is willing to increase everything that you have in your hands. God wants to help you in order you can develop what you have started in life. Mao ni ang bottom line sa itong Ebanghelyo karong adlaw. Ang liso, gamay, pagmuturok, mura akasya. Ang flower, butangag yes, gamay na, pag na yes, patubo, mutubo, budako. Meaning, why lain nga buot ipasabot ni Kristo in using these two parables, kundili gusto niya nga iyang ipahiwatig, gusto niya nga iyang ipadayag nga siya Diyos nga mutabang nga ang tao mulambo, ang tao mutubo, ang unsay gibuhat sa tao, iyang i-bless, iyang padaghanon, iyang gusto nga palambuon, i-expand. Mao nang iris in your mentality nga supak ang Ginoo sa inyong gisugdan nga negosyo, pag-savings, pagtipid, supak ang Ginoo sa unsay inyong gigamang balay, gigamang project, pagpamalit og yuta. No. As far as I'm concerned,
to the nature of God, He's not against to what you are doing nga maayo. God is against, or He is what He called opposing sa unsay mali. Di sa gusto mo lambo ng unsay mali nga imong gibuhat, pero maayo nga imong gibuhat, uyon si ana. Suportaan ka ni ana. Mao ni ang iyang nature. Migamit siya og parabola, lisos mustasa kumudako, murag kasiya, flower or harina, na kung butangag, yes, igpatubo mo dako. Meaning, gusto ang Ginoong mutubo ka. Not necessarily imong physical appearance. Kaya ako, gustoon ko man mo, taas niya kong height o gamay, pero di magidmada. Ako na nang gidawat. Pero kabalo ko, gustong Ginoong nga mutubo ang akong pagbati, kasing-kasing na ko, kung nauna, ang akong mga gitudlo, mutubo ba? Or else, mulaom pa. Mudako pa. Ang unsa itong gibuhat, mao ni ang akong gituan. In fact, I see this, ibiruan din, nga nung na yung mga radio stations mo offer sa tua, nga ang atong wali, adto ilang i-hook up, i-on-air, tungod kay mao ni ang akong gituan, nga ang Ginoo mo support kung maayo ang imong gisugdan. Gusto siyang mudako, mulambo. Muna ako, you know what? Frankly speaking, nagtuo man ko, our finances will grow, our business will grow, our ministry will grow, our outreaches will grow, our assets will grow, our wealth will grow. Mao ni ang akong ituan. Kay ang Ginoo is that God of subtraction. Anyway, gusto siyang atong sala, masubtract atong problema, mawagtang na. Pero, you know what? Ang pinaka nature's Ginoo, gusto gud siya nga dugangan ka. Iyam nang saad, Matthew 6:33, seek me first and everything shall be added unto you. Gusto siyang dugangan ka. Gusto siyang iblis ka. Gusto siyang padaghano ng unsay nas imong mga kamot. Kun kini, tanaw niya makaayo nimo sa uban. Kun ang unsay imong gibuhat, imo ning gisubmit ngadto sa iya ha. Mao nang niining adlawa, we are reminded by our gospel to believe nga ang unsay imorong gipanghimo soon or later mudako na, masinso ka, madato ka, muprosperos ka, imong yutang gamay mudaghan, imong balay usa mudaghan, kay imong papuy-as way balay, ang unsay imorong income mudaghan, ang unsa ro imong friends mudaghan pa. Mao ni ang akong gituan. Kaya ang Ginoo dili supak sa paglambo, ang Ginoo dili supak sa imong pagasinso, ang Ginoo dili supak sa imong prosperity, dili supak ang Ginoo sa unsay mga kayuhan nga mahimo nimo para nimo ug sa imong isig katawo. Di siya supak ana. Ang importante nga karong adlaw na kay gisugdan, na nakay gihimo, kay sumaabot nga panahon, believe me, matingala na lang ka, nganong progressive na ka, hayahay na ka, dako na ka, tungod kay nagsugod naman ka. Kabalo mo, monigis prinsipyo, sa tao ang gawa, sa Diyos ang awa. Do the best, then God will do the rest. This is my principle in life. I did everything for my family, for His ministry, for our business, for the glory of God, for my health, for our farming. Bisag unsa na itong gibuhat, niya ako ang gisituit nga, I did the best of everything I can do. Kaya ako nagtuo in the long run, ang Ginoo na mao'y bahala sa tanan. Mao na kuna ay mga butang na di na ko mahimo, na palpak, na down, wala mo prosper in the long run, akong gisultis kong kaugalingon, kabamukunsa, akong giingnang kaugalingon ako, Itzel, ang importante, you did the best,
probably ang Ginoo nakakita og mas pinakadebest sa maabot nga adlaw kapanahonan. May rason nga no, nga wa ni mo prosper, wa ni masuccessful, wa ni mahimo, wa ni mahitabo. Unang karong adlaw, we reminded to start. We reminded to be patient, to be hopeful. Today we reminded to do the best of everything nga atong mahimo. Isang gunit na sa Ginoo, itugyan na sa Ginoo, ihatag na sa Ginoo. Kaysa ni bahala unsaon ni na pagpadako, pagpalambo, unsaon pagtabang kadimo. Ug mao ni ang akong prinsipyo nga gigunitan sa akong kinabuhi, nga unsay akong gibuhat matag adlaw, akong gipaningkamutan to do the best sa unsay akong makaya. Kay ang di na ako kaya, ako na nang gitugya sa Ginoo ug siya ni bahala. Because of that, I would like to remind each one of you nga unsa may inyong gibuhat, himua, kutob sumahimo, ang unsay pinakamaayo, pinakasakto niya isubmit na sa Ginoo o ginang Ginoo, Lord, in your hands, sa imong makamot, itugyan ko ang tanan. In fact, Jesus told these statements in Luke chapter 23, niya mingon si Kristo, Impater tuas comindo spiritu mium. Amahan, sa imo makamot, itugyan ko ang akong kinabuhi, ang akong espiritu. In other words, Jesus did everything. Moto, at the end of his existence sa kalibutan as human being, iyon si Amahan, imo na ang akong kalag, imo na ang akong espiritu, imo na ang tanan, because I did everything. Hopefully, you will come to this point of life. Nga imo nang gibuhat ang tanan, naningkamot na ka, nagsakripisyo na ka, nagantos na ka, imo nang giinbestanan, gipatuan nimo og singot, dugo, oras, panahon, tanan nimong capability, your strengths, your assets, everything imo nang gibuhat. Ingnang Ginoo, Lord, ako na nang itugyan sa mga kamot, ikaw ni bahala sa pagmultiply ani, sa pagpalambo niini, sa pagdugang niini, sa pagpadaghan ni ini, not only for us but for other people around us. Just remind this truth about God, that God wants your progress in life. God wants your development in life. God wants your increasement in life. God is God of addition. God is God of multiplication. He will make everything great sa imong kinabuhi sa maabot nga panahon basta nakita niya that you did your best ug ang unsay imong gipundar, gisugdan, gibuhat makatabang nimo ug labaw sa tanan, makatabang sa imong isigkatawo ug mahimaya ang Ginoo. Thank you for tuning. Thank you for watching. I don't want to close this broadcast without giving you an opportunity to make Jesus as your healer, provider, the source of miracles nga imong ikinanglan sa imong kinabuhi. Ako magampo nga mabot unta sa puwent. Nga magunahuna mo ang Ginoo pabor sa imong pagasinso, paglambo, pagkadato, pagkayahay sa kinabuhi. Ako magampo nga unta mabot sa inyong mentality. Nga ang Ginoo uyon sa imong pagtubo sa unsay tanan nga naas imong makamot. Because God will bless it. God will prosper you. God will make efforts to give you favors in favor of you. Mao ni Dios nga akong giwali. Mao na kanang inyong una-una nga naguol mo nga unyag ang Ginoo mo supak sa unsa inyong labor, sa inyong kahago, sa inyong pagbaningkamot, irista, di na tinuod. Kining ebanghelyo is a living proof, ebidensya. Nga nanggamit sa parabola, liso, nga mura akasyag mudako. Harina, butangag patubo para mutubo, mudaghan. Mo ni Diyos ka kung iwali, gusto siyang mulambo ka. Gusto siyang managhan ang imong naas imong makamot, imong gasya, aro makapaambit ka sa uban. As I declare healing, miracles, blessings, enlightenment, in Jesus' name with the Holy Spirit, uban sa pag-ampo, sa mga Birig Maria.
Sansamaan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. The Word has been far to it. God loves you.